Mayong adlaw kasama, ako si Buen Alguno. Daghang salamat sa Dios og sa kinabuhi nga nagkauban ta karong orasa ning atong YouTube channel. Ako daing pasalamatan daan ang mga original nga tag-iya sa mga video ug hulagway sa atuang presentation karon. Dili kini ako ug atuang gihulman ang ilahang mga butang nga maghatag og dugang kolor ug kadasig sa atong hiskutanan. Una kini nga episode diin maghisgot kita og imong katungod sa pagpamuo. Kini ang tema sa atoang hiskutanan, unsay katungod nimo nga trabahante sa di kapatangtangon sa trabaho. Ang atong batakang balaod niila sa mga trabahante, isip unang puwersa sa pagpalig-on sa atuang ekonomiya. Kunwa ikaw nga trabahante, malukapa ang atong ekonomiya ug way negosyo nga mabuhi. Kun way negosyo, way makuha nga buhis ang gobyerno ug mamatay usab ang nasod. Samtang giila sa gobyerno ikaw nga trabahante nga maoy dakong bukog sa atuang ekonomiya, ang imong trabaho usa ka butang. Sa in English pa, ang imong trabaho usa ka property nga imong bahandi. Bisan ikaw pa ang pinakapobre nga tao sa tibuok universo, kung duna kay trabaho, duna kay bahandi. Ug ang mao nga bahandi dili basta-basta nga kuhaon gikan kanimo. Ang batakang balaod na nalipod kanimo sa imong kinabuhi, kagawasan ug sa imong bahandi. Ang imong amo dili mukuha sa imong bahandi sa pagpanrabaho kun dili musubay sa sakto nga proseso sa balaod. Kini ang gitawag sa atuang balaod og due process. Sa kahimtang sa imuhang pagpanrabaho, di ka mahimong tantangon sa imuhang amo kundi ka mahatagan og katungod pagpanalipod sa imuhang bahandi sa pagpanrabaho. Unsabay mga gikinahanglan nga proseso aron mahimong legal ang pagtangtang kanimo sa trabaho. Ato kining hisgutan karong taud-taud. Ayaw di ay kalimot nga kining ato ang gihimo kabahin sa ato ang pagserbisyo sa nasod. Magtinabangay kita, makatabang ka sa nasod kung mo subscribe sa ato ang YouTube channel pinagi sa pag-click ni alang naa sa ubos. I-click sa apil ang notification bell aron permi kang mahibaw kung duna tay bag-o nga post nga video. Labi na kung ang hiskutanan ang katungod nimo nga trabahante. Sa atong pagpadayon, ang imong bahandi sa pagpanrabaho dili mahimong kuhaon gikan kanimo kung dili mapatuman ang gitawag og due process. Sa imong pagpanrabaho, duha ka matang sa due process ang gikinahanglan aron mahimong legal ang pagtangtang kanimo sa trabaho. Una, ang gitawag og substantive due process. Ug ang ikaduha mao ang procedural due process. Ang substantive due process nagpasabot nga dunay basihan sa balaod ang pagtangtang kanimo. Ang imong nabasa karon mao ang nasuwat sa atoang labor code. Nagpasabot ka na sa regular nga trabahante nga dili mahimong tangtangon sa trabaho kung way gitawag og just cause o authorized cause. Kabahin sa gitawag og just cause, mao pananglitan nga kung imuhang gisuwayan paghimo og krimen ang imong amo. Ang imo baghang amo murag si Ellen Adarna. Nya ikaw sab nga mura og Derek Ramsey, imong gisuwayan og lugos ang imong amo. Gitawag og just cause. Tungod kay makiangayon ang hinungdan sa pagtangtang kanimo sa trabaho. Dunay gitawag og authorized cause. Gitawag siya og authorized cause kay ang balaod ni tugot sa mao nga hinungdan pagtangtang kanimo sa trabaho. Pananglitan, nagtrabaho ka sa kompanya sa lipstick. Nalugi ang imong gitrabahuan nga kompanya
kay tungod sa pandemic sa COVID-19 ang mga babae di naman mang lipstick kay mura na og mga ninja na magsige na lang og 10 sa naong. Ang pagkalugi sa negosyo mahimong basihan aron ikaw tangtangon sa trabaho. Kining mga gitawag og just causes og authorized causes sa pagtangtang sa trabaho lawom og taas nga hiskutanan ug adto nya ni nato palawman pohon og hisgot sa umaabot pa nga episode. Balik ta sa substantive due process. Nagpasabot kini nga di ka mahimong tangtangon sa trabaho kung wa magtugot niini ang balaod. Ikaduha nga matang sa due process mao ang gitawag og procedural due process. Gitawag siya og procedural due process kay dunay procedure nga kinahanglang sundon sa di pa katangtangon sa imuhang amo. Pananglitan, nagsige ka na lang og ka-late sa imuhang trabaho kay apil ka sa na-addict sa duwa nga Mobile Legend. Pag abot nimo sa trabahoan, giingnan ka sa imuhang amo. Nganong di-duty pa man ka? You're fired! Sakto ba ang gihimo sa amo? Oh no! Natural nga dili. Nganong di man? Bisan pa man tinuod og dunanay basihanan aron tangtangon ka sa trabaho kay kadaghan ka na late. Kinahanglan pa nga mutuman ang imong amo sa sakto nga procedure sa pagtangtang nimo. Unsa man kini nga procedure? Kini ang gitawag og twin notice requirement. Nganong gitawag kini og twin notice? Kini tungod kay dunay duha o managkaluha nga notisya kinahanglan yun nga ipada dinha nimo gikan sa imong amo sa di kapatangtangon sa trabaho. Ang atong Korte Suprema na mao pinagkataas nga korte sa ato ang gobyerno sa Pilipinas ni pagawas og lagda sa gitawag og managkaluha nga notisya. Una, kinahanglan nga may suwat gikan sa imong amo nganha nimo nga trabahante nga manduan ka pagtubag sud sa 5 ka adlaw nganong nakahimo ka og kalapasan sa imong pagpanrabaho. Di manay ha? Dili mahimong ba lang o verbal, isuwat gyud kung unsay imong nahimong sa timan ipagyud ni. Dili 24 oras, dili 72 oras, apan 5 ka adlaw ang tagal sa imuhang pagtubag sa gisuwat nga notisya diha nimo. Lain nimong timan-an, pahibaw-on ka sa maong nga notisya kung unsa may klarong nahimo nimo nga kalapasan. Pananglitan, ingon ani ang suwat sa imong amo. Dear John Lloyd Ramsey, tubaga ang reklamo nganong imong gibinastusan ang atong siksi, batanon, puti, gwapa, ug ala Koreana beauty nga sekretary nga si Angelica Adarna. Wow! Sakto ba? Oh no! Natural dili! Nga naman, makalibog ang suwat sa imuhang amo diha nimo kung giunsa nimo pagbinastos si Angelica Adarna. Kinahanglan pahibaw-on ka si imuhang amo sa detalyadong pagbinastos. Moingon ron ang amo sa iyahang notisya, John Lloyd Ramsey. Tubaga ang reklamo nga niadtong Pebrero 14, 2021, Valentine's Day, bana-bana alas 3 sa hapon, sud sa opisina ni Manager Derek Cruz. Samtang nag-inusara lang si Angelica Adarna. Imong gikalitan siya og hugot og gakus. Pinapilit kayong hawk og dayon sagol kumot-kumot. Oh no! Kana maoy detalyado nga pagsaysay kung unsay nahimo nimo nga kalapasan sa trabaho. Laing timan animo. Kinahanglan nga mabutang sa notisya sa imong amo
nga ang imong nahimong krimen kalapasan sa provision sa atoang balaod nga makatangtang nimo sa trabaho. Moingon pananglitan ang imong amo sa iyahang notisya diha nimo. John Lloyd Ramsey, ang imong nahimo nga pagkumot-kumot nakalapas sa balaod nga pwede nimong makatangtang sa trabaho. Sakto ba? Oh no! Natural nga dili. Unsa mang balaura ang imong nalapas. Kinahanglan nga ibutang sa imong amo sa iyang notisya diha nimo ang sakto nga provision sa balaod nga imuhang nahimo nga mahimong basihan aron tangtangon ka sa trabaho. Moingon pananglitan ang imong amo sa iyang notisya. John Lloyd Ramsey, ang imong gihimo nga pagkumot-kumot sa flawless nga lawas ni Angelica Adarna kalapasan sa Article 297 Paragraph D sa Labor Code o paghimo og krimen batok sa representante sa imuhang amo ug makiangayong basihanan aron tangtangon ka sa trabaho. Sakto ba? Oh no! Unsa goy dili? Sakto ang mao nga notisya kay nakahatag og saktong provision sa balaod nga imuhang nalapas isip basihanan sa pagtangtang nimo sa trabaho. Nganong mahinungdanon man kini? Mahinungdanon kini nga buhaton sa amo kay ang provision sa balaod nga gibasihan sa imuhang amo pwede nimong ipangonsulta og abogado. Akong balikon ha, nga sud sa 5 ka adlaw gikan nga nadawat nimo ang unang notisya, mao ang tagal sa imuhang pagtubag ngadto sa imuhang amo. Ang imong tubag kinahanglan usab nga imuhang isuwat. Dili kinahanglan nga ang imong abogado ang motubag sa imong notisya. Pero mahimo usab nga mukuha ka og abogado aron maayo ang pagkahanay og dunay lig-ong basihanan ang imong pagtubag sa notisya. Dili kinahanglan nga imong ininglison ang imong tubag. Ang mahinungdanon nga masabtan sa imong amo. Sa imong tubag sa notisya moingon ka pananglitan. Wa man ko magbinastos, ako naman siyang giingnan nga pwede ba kong magkakis? Ditando man siya. Ako siyang giingnan nga pwede ba kong mugakos? Nitando po siya. Wa man ako kumot-kumuta siya. Stapler may ako na kumot-kumot kay nadako sa akong feelings ngadto niya. Sakto ba? Oh, ang magkatubag ana mao si Angelica Adarna. Unya, kung madawat na si imuhang amo ang imong tubag sa unang notisya, kinahanglan nga mo schedule siya og hearing o conference. Ang katuyuan mao nga personal na nimong matubag ang reklamo batok nimo. Ikaduha, mo presentar ikaw og ebidensya nga wa kay sa. Og ikatulo, mahatagan kag higayon pag-question sa mga ebidensya batok nimo. Og ang katapusan, alang sa posibleng gitawag og amicable settlement o malinawon nga pagsabot-sabot. Pananglitan, atol sa hearing. Apil sa ebidensya sa imuhang amo mao si Angelica Adarna. Nising ka pananglitan ang imong amo ug giingnan ka. Kining imong gihimo do. Dako gining sa gawas nga matangtang ka sa trabaho, mapri sa pagil kang buanga ka. Unya mo kalektaron og sagbat si Angelica Adarna ug niingon, "Ma'am, ayaw lang ipapriso, ma'am, si John Lloyd Ramsey, ma'am. Maluoy ka niya, ma'am. Ang tinuod, ma'am, wa man ko binastusin niya, ma'am. Kanang istorya against niya, ma'am ba? Intriga raman ng Derek Cruz. Kay ako manggutong ex si Derek Cruz. Ma'am, please, ma'am. Save John Lloyd Ramsey." Wow! Kana, posible ka nang mahitabo sa amicable settlement. Sa mao nga hearing o conference,
mahimo nga ikaw ra ang mutubag o mukuha ka og abogado nga manalipod nimo. Pananglitan human sa hearing o conference, nahukman ka sa imuhang amo nga tangtangon sa trabaho. Hatagan ka og ikaduha nga sinuwat gihapon nga notisya. Kini ang gitawag og notice of termination. Kabasa nimo ana, kiki ka, luoy kayo ka, kay tangtang ka na sa trabaho. Sa mao nga notisya, pahibawon ka sa imuhang amo sa mga sirkumstansya ug basihanan sa pagtangtang nimo sa trabaho. Gamayng recap sa ato ang nahisgutan. Aron mahimong legal nga basihanan ang pagtangtang kanimo sa trabaho. Una, kinahanglan dunay substantive due process o basihanan sa pagtangtang sa trabaho pinasikad sa balaod. Ikaduha, kinahanglan nga ipatuman ang procedural due process pinagi sa pagpatuman sa twin notice requirement. Diin pahibawon ka sa imong amo pinagi sa sinuwat nga notisya nga ikaw nakasa sa imong trabaho ug hatagan ikaw og katungod sa pagtubag niini sud sa 5 ka adlaw ug ang katapusang notisya nga nagtangtang na nimo sa trabaho. Kung matuman sa imong amo ang nahisgutan nga mga lagda, ang pagtangtang kanimo giila nga legal o nasubay sa balaod. Apan kung wa nakatuman ang imong amo sa naasoy nga mga lagda, ang unang tan-aw sa balaod mao nga kini kalapasan sa imuhang katungod sa seguridad sa pagpanrabaho ug mahimo nga pasakaan nimo og kaso ang imong amo nga illegal dismissal. Ang atong mga nahisgutan tinagsi pa lang sa ato ang daghang katungod nga mga trabahante. Puhon sa mga mosunod nga episode atong palawman pa ang uban nga mga basihanan sa pagtangtang sa trabahante sa mapalangitan sa mga dawatuno nimong benepisyo kung ikaw matangtang sa trabaho kay nabankaruta ang imong kompanya. Akong malikon nga kining atong gihimo kabahin sa serbisyo sa ato ang katawhan ug sa pinanggatang nasod nga Pilipinas. Kung doon na kamoy mga pangutana, isuwat lang sa comment box dihas ubos. Kaya ako napuhon nga anam-anamon og tubag. Magtinabangay kitang tanan para sa katawhan o sa nasod o palihog ikahuman ani nga video, i-like, i-share o i-subscribe ang atong channel. Ipindot lang sab ang notification bell aron ma-notify dayon ka sa sunod nato nga post. Sa nakatan-aw karon niini nga video, akong saludo diha kanimo, isip bayani ng bayan. Ako ang imong kasama, Buin Algono. Himiyaon ng Ginoo. Mayong adlaw, Pilipinas!